Guys, mayong hapon, niya na ta sa ika-upat na step sa tuang pagkupras sa lubi. So, niya ta karon mga ato ang mga ka-YouTubers, mao ni siya ang gitawag og paglugit. Diin, mura siya og nag-drive og kuano, nagsakay og kabayo. Iyahang gilugit gamit ang lugit, dayon gi-separate ang kadtong iyahang kanang meat o ang ihang unod gikan sa bagol. Morning na ay mga bagol sa diri inyong nakita og na nga to ang working student nga si Julie Boy nga nag-drive sa iyang sakyanan o naglugit sa ato ang kaning unod sa lubi. So karong hapon na medyo ni uga-uga na pero padayon paghihapon musunod paghihapon nga ipadayon ni siya nga lutuon or ipauga gamit ang init or gamit ang kaning gitawag nato og mga sugnod. So mao ni karon ang atong ginahimo ang paglugit sa lubi, usa sa mga stages sa pagkupras dinhi. So niabot ang atong usa ka working student si Robrob kay musakay na po siya sa iyang sakyanan. Ato ang i-focus si Robrob sa pag-drive sa iyang sakyanan. Mao na siya mga higala ang pagkuha sa kaning unod sa lubi gikan sa bagol. So mo na ginahimo sa tuang mga working students karon, ilahang ginahimo nga gitangtang ang mga unod aron padayon pa nga ilahang ipainit or ipauga ang kaning unod sa lubi. Aron pwede na siya pagkahuman ana kung uga na gyud siya kaayo, pwede siya nga himuon or isulod na sa sako aron ibaligya. Maayo unta kung mahal na ang presyo sa atuang kupras karong panahon. So mo na atuang another step sa pagkupras mga ka-YouTubers. Maayong adlaw kanatong tanan.